dinhis kalibutan kada naay maayo nga buhat at bangan sad na og dautan. Ambot sa inyong balay na abasad na didto kana bang naay magbuhat og maayo nya do na say magbuhat og bunuang na oy dinhis atong parokya mao gyapon naay mga buangon na say mga buutan mo nang dili ta mahibong narabay uban magsigig mahay maayo man ta akong gibuhat pader wa man ta koy gibuhat nga dautan nganong ila man kong himuan og dautan nganong dauton man ko nila nga nagtinarong man ko nila ana man din ato mga argumento dili na ta ana makuyawan kay mismo gani ang gibuhat ni Kristo nga mao ang pagbuhat og maayo ang pagtabang sa mga tao na asay ni daot niya hangtod misangko gid siya sa pagkalansang sa cross nya sa dihang nagpalansang siya sa cross ang pinakamaayo niyang buhat mao ang pagkabanhaw giingnan sad nagikawat ra siya wa mabanhaw ana na siya nya kamo relax ra mog daoton o dili ingna kon daoton ka ingna imong tupad ba ingna kung daoton ka masuko ka ingna suko dili mao ni ang nindot kay sila si San Pedro kadto mga babae mga apostoles mga disipulo ni Kristo sa dihang nagsangyaw sila ang nahitabo gipangbunog o gipangpatay sila pero wa gyud masuko wa sad mahadlok na kanang muundang ba sige lang gyud hangtod namatay ang mga pari kadtong nagsuborno sa kuan nagsuborno sa mga gwardiya pirming suko pirmi yung suko so mailhan na nato dinis kalibutan o kinsay mga tinuod na or kinsay nagpuyo sa kamatuoran kay di gid na masuko may kono beling ay mong tupad ing na dali kang masuko ing na kayo dali kang masuko wa na magpuyo sa kamatuoran pero kanang nagsaksis kamatuoran bisag imo pa ng dauton bisag imo pa ng patyon di na masuko di sad na muundang ay kanindot na si San Vicente Ferrer ato namang gisugdan iyang tridoom karon usas mga modelo nga di gyud masuko pero dili sad muundang ang iyang gibuhat pulos paningkamot una nga mawagtang ang sala pinaagis pagwali sa pulong sa Ginoo ikaduha nga matabangan ang mga nanginahanglan ikatulo nga mamatay siya nga magpabiling balaan ang kinabuhi natuman gina niya mao sa nay gisulti ni Kristo siya ingna ang akong mga tinun-an magkikita ko dito sa Galilea mamalik ba dito sa lugar di nagkita sila dito sila nagsugod og organize kay pasabot ani let us go back to the beginning kay adto dito pakita ni Kristo kanila nga mao ni atong gisugdan karon natuma na padayunan ninyo og mao na niyang nahitabo gipadayon nila og sa atong unang pagbasa nagsangyaw nga maisugon sila si San Pedro wa na mahadlok sunan ka anang mga tao nagtambong dito iyang giingnan inyo siyang gipatay pinaagis paglansang sa cross lisod na kana bang imo ang tao nga nagpatay sa imo bang kuan ba imong gisangyaw na as imong atubangan niya imo pag yung ingnon inyo siyang gipatay maingon usbaron di ba patyon kanamo pero unsa may nahitabo na konverter ang daghang mga tao kinsa may wa makonverter ang mga pari gihapon nga mga dagkog ranggo ug maoto nga misangko gyud nga ang mga apostoles gipangpatay
ang mga tao na-convert kato mga ordinaryong tao, pero si kato mga pari wa makonverter, gipatay na sa Hinoon ang nagsangyaw. Kamo, kung dunay mo ingon nimo karon nga sayop ng imong gibuhat, kay sige kag pamalikas, sige kag paningil anang utang, sige kag pangwarta, ug nay mo ingon imong sayop, saman mudawat ka o masuko? Ambot lang. Pindi na nato. Unsa may mga agents karon sa yawa dinis kalibutan, number 1 gyud nga mukontrang Kristo kanig yung kwarta. Tanawa, unsa may itong buhaton nga ang mga gwardiya nakasinati man, nakita man nila nga nigawas ang Ginoo, nangatumba man ito sila kay milinog ang yuta. Ingon ni siya, atong subornuhan og daghang kwarta, 14 kwarta, pahilumon ang kamatuoran tungod sa kwarta. Tanan nga nahigugmas kwarta, maglisod gyud nagpuyo sa kamatuoran. No. Sige, na katapusang lingi sa imong tupad, na mas mayo tingali ipalit tala na tog slot ning kwarta. Ana, no? Mas mayo pag ipalit na lag slot kaysa isuborno nimo. Karon, uso man kay na, dili lang dinis atong nasod, hasta ngadto sa ubang nasod, lain-lain lang paagi, subornuhan aron matuman ang imong gusto. Di ba? Kusog kay na. Hatag na yun. Lain man gani paminaon sa Tagalog, magkano ang lagay? Magkano ang lagay mo? Ano naman yung na may presyong lagay? Magkano lagay natin dyan? Ang nanaon na siya. Ay, malaki siguro ang lagay. Bakit na? Granted, malaki siguro ang lagay. Mauna nga, kaning kwarta yun. Mauna, gideclare sa ni San Pablo, sa dihang siya na sa nagwali, nga the love of money is the root of all evils. Bisag kung saon natog simba, bisag kung saon panatog dinim nobina, mamaga lang ning tuhod nato, magsugat-sugat diha. By the way, daghan ra ba kay nidaig sa atong sugat kon ano kato atong gi-post ba. Nangayo gani, pader asa mang inyong video ani, nako wa pa galakaw-lakaw pa among video, mga picture pa man to ang gi-post nato. Ganahan ko no kay sila nagtan-aw. Labay na makita sila sa video, moingon gina sila, di man di ay. Oy, nindot perti na ko atong hilak niya. Nindot kayo pagkadrama-drama ba. Pero mao lagi na, bisag ka na pa itong himuon mo, naghilak ta, inana, pero nahigugma tas kwarta, na mo ending gitas pagkayawanon. Bakakon ginang kwarta basta atong higugmaon. Pero kung ang kwarta imong ipalit og slot, imong itabang sa mga silingan, nga mga nanginahanglan, og imong gamiton ang kwartas pagpakaon sa mga gigutom, kana mga masakiton, imong tabangan, ang mga way balay, imong tagaag balay, kana ang kwarta mahimog yung makaluwas. Ngana, mo na siya kuan kalainan. Be, katapusan na sang lingi be. Second to the last. Na mustang kwarta ni mo ron, makaluwas o makatiwas? Salamat sa nipaambit sa ilang kwarta. Mao na ni ang ato rong halin, ginagmay lang pero dako pataog palitonon. Ang atong SBF DAG niabot nag 17,165 slots ang atong halin, na apay 42,835 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para nis atong kapistahan karon, humanaman natong kuha ani ang para atong Holy Week.
niabot sa dangato ng halin og 11,657, napay 18,343 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Kini siya nahitabo ni sa mga taong manggihatagon, pero di kay daghan ang nanghatag. Muna nangandoy ko karon ining atong kapistahan, kamo nga sigig sunod aning atong mga video o mga homily. Bahala naghain mo nagsunod nga vlog. Pamalit mog slot. Karon lang kutob pista. Bisag tagsa lang ka slot kitang tanan malita. 500 raman ang kuan, ang kaning SBF dag unya 200 ang atong DCHS, 700 pesos ra. Sus og mamalit ning tanan no. Gikan karon hangtod pizza 13. Bisag tagsa lang ka slot kada nato kuan bali 700 lang ba. Horot na ni oy. Kay bawo ba mo pila na ato rong subscriber sa atong YouTube? Sa YouTube lang na ha? 187,000 na. Mamalit nagtag sa kaslat. Mamay pa itag kwarta. Joke. Makaingong kita hala, kahayahay sa kinabuhi. Unsa may punto na ko din, dili ang kwarta. Kung maghigugma ay lang unta ang tibuok tao sa kalibutan, pagkanindot puy-an sa kalibutan. Dili ba mag-away tungod anang kwarta, kung dili maghinatagay pagkanindot gyud puy-an sa kalibutan. Pero magsige na gani tag-away, sigig inilugay anang kwarta, ang kwarta mahimong bangis, mahimong kriminal sa kalibutan. Dili kay tapalabi ang nagpailad ha. Ana, muna karon sige tagpanghimo ani mga balay. Ayan, nanasay daghang nang-apply. Nako, pastilan. Daghan man kay diha nga makahimog balay. Tag 40,000 ra gud ni atong budget ani kada balay atong gihimo. Karon kuha na ka balay 67 na ka balay atong nahimo. O gihunungan nato atong Holy Week. Basig next karong week mo padayo na sa ta. Napamtay budget gamay. Kanang daghan kay nahimo daghan gyud kayo. Pila to kabuk niari nako atong niaging mga adlaw, pader usa ko sa imong natagaan og balay ana maayo na among pagkatuog. Pero di biya kayo nindot ng balay itong gihimo, pila na liam 10-12 mo na atong gidakon 10-12 katiil ba 10 by 12 feet ang atong balay nga gihimo. Pero para sa mga kabos nga nagtrapal lang atop trapal murag ads baboy ilang balay, mabtagaan kag balay nga 10-12 unya saktos dapat ana pana bisag way pagkaon malipayon mong mamatay anang klasiyas balay no. Nindot kayo, pero nindot kay mong balay 42 indanas unya tag 50 by 100 meters ang iyang measurement. CR palang daan, 10-12 na ang CR. Napagani uban, 20 by 30 feet ang CR. Pating dagkua. Kabinet palang daan, sus, dagkua yun. Ana. Pero ang kasing-kasing gamay kayo, way opening, nag-away mismo ang sud sa balay, nag-away, way tingganay, pastang paitas kalibutan po yan. Amo na, ang pagkabanhaw sa Ginoo atong isangyaw. Ang gugma sa Dios maoy mibuntog sa kamatayon, dili ang kwarta sa Dios. Ang gugma niya natong mga makasasala.